Asa naman rong bata ang kadugay na balik? Tuwagan ka ito na ako. Kaya na balik bata ah. Hello? Da Sisil? Asa na makadapit karon? Napakudapit ila imong. Kanang sudanan sa baybay ba? Ha? Nag-unsam ka diha nga kay bogas panahon ron nga uso na kay kidnap-kidnap. Kibaw ka nang napita nga daghan kay mangidnap diha. Ay sis, si kuya ba ya eh? Nanong mahadlok man ko nga pulis man ka. Ay sus bisan pag pulis ko kay digit ka madadalig tabang diha. Ay, wala kwartahan kinimbayana ay. Indot ning kidnapon ako ron. Pinta-pintahan niya mo, jakpat di ko ani. Sakita sa takmulibot eh, diahak mo. Sige kuya oy, mabalik na lang ko. Kini, jakpat ay. Ay, pagliw mo! Buwang ay, pagliw! Ay, gari, pakabang nga ka da. Sagit ka da. Sige, agay sa ino nga. Kabugat ng panuway. Bagay. Ya, ihigton ta ka. Ha, muni angay niyo mo. Dapat di ko ay. Oh. Okay. Sa ka naliop. Muni angay niyo mo. Kay kwarta na ko. Ha? Asa naman kaning bata na balakan lagi ko. Man nga. Man ni are, wa man naabot. Pasol ka to na ako. Uy, limot hindi ko disgustif ni baba. Saba ka hindi makamata ni. Tara. Tarong. Da. Wa pagi mo mata. Paabot ng mata ni. Tawagan ko to ang pamilya ni. Kakwarta na ko. Kamata na kita. Ang siya? Mukhaon ka? Oh, asa sa ato ko ni baba. Ay, tangan ba niya kung skip dahil? Limot ko. Sa ko! Kibuyan! Nakabuhay mo gina ka. Iskat mo ni. Ang gihigot eh. Ay, gano'n pagsigiliho. Kaya di man di ka utsaon. Buhay ko! Ang akong gipangayo, mangayo kong number sa imong mga pamilya. Gusto pa magkakang mabuhi. Unsa man ni mo ang number sa akong pamilya? Ay, simple ra. Mangayo ko nilag, tawagan ako sila ikaw man. Tiksmito ni mo? Si Tiksmiton ba? Ipalukat ka ka. Ha? Lukat ba? Ipalukat. Para mabuhay pa ka. Kung gusto kang mamatay, aw. Ano saman, karong dayon? Dili. Aw. Sige. Ambil tayo na yung number si mong kwan. Number ah? Oh, ay sa. Tinuod, no? Oh, i-appeal ng cellphone ki. Wala di ko cellphone diri kung number ha. Saan sila akong tawagan? Bis cellphone sa cellphone. I-appeal ang number ha. Asa man na ni, ikitawag kay. Di ko ka mo gamit og cellphone. Tawag kita ron ha. Basin, kinsa na ha? Bisig pulis na imong tawagan. Kung pulis na ang tawagan, ako makapamilya imong tawagan. Oh! Mauna na. Be. Sorry, unknown balance ay hindi sapat to make this call. Load na at subukan ulit. Lain man lagi ni. Ang balance at iba pang exciting offers. Sorry ko no.
Your load is not expired. Cash now. It's free. Ay, pag binuang, dili ni mao. Pag tawagi balik, dili ni mao. Saan mo sad nako pagtawag mo ko load? Wala kay load yan. Lagi mo, takakay. Magpaload ng tataw eh. So, ang pagkakwarta na kong dali, ani. Pagdali, ito. Pangita po, pangita. Harong di tika mapot. Pangutang og load. Kung kinsay mo kautangan niya, pangutang. Sus, kakwartahan ni magpurma niya. Wala kay load. Kung, di aha. Magdaran sad nimo oy. Pagdali, oy. Oh mana? Di, tawagi. Tawagi na kay. Ang ako. Kamot mo ano ni? Oh, hello. Oh, naadri imong igsuon bay. Oh, gusto kag mabuhi pa ni. Wa gamay raman kay akong pangayo ni Moy. 100,000 ra. Kung gusto pa kang mabuhi ni, kung gusto kang patay, zero agtang. Kagwapa parbagid na ning bayhana. Agoy. Ay, kayo lagi pagsigig luhag. Oh, dara. Istorya mo si mong kuya. Oh, kuya. Dara. Hello. Kuya. Nabangi ko kuya, gikidnap ko. Na ako dulis kakahuyan kuya. Nahandog na ko kuya, ihatag lang gusto kuya. Hindi na po ganahan diri kuya, kay patigig na Ay, katawa. ako nagkatawa, nagilakman ko. Basta nga. Kuya, tabangin ko kuya. Kuya. Mana, baby. Bati, sa nimog naway. Mangnaway pa kasi ko, Na. Paggilak lang ni mo daan ay. Isamot yung kabati. Oh. Hello, kuya. Unsa man, kuya? Dayon, kuya? O, patyon na lang yun ko ni kuya. Sige. Kana, nindot ng kasabot, kuya. Arita mag-abot sa kalubian nilang imong, ha? Kasabot ka, kuya? O, sige, kuya. Kana. Sige, pagdali. Harang maabtan pa manin mong buhay, oh. Walang agtang ba yan? Nagtutuyok na. Okay. Sige. Padung na ko da. Alang ginagpasakit ang ako manghuda. Aw adto de sa kanang kuanday ni imong day. Adto sa kalubian. Sige, way problema. Araon ko aron. Ara na ko padung. Yo. Muna ni yung giingon day. Dili kalubian. Oo naman siguro ni dili. Asa ka dapit nga lubi diri gi. Anto ko manghod. Ara di ako manghod ay. Tao dia. Padali ako nun na imong kuya kay giduka naman nung ko si paabot niya ay. Basta niya mapatay nun. Tika, buwanga ka. Kapoy. Lingkod ko din. Magpaabot ko din. Duka. Padali ha. Kasabot ka. Tutok. Malditag na. Na. Kana imong ka maldita. Padalian na imong kuya. Padalian kay. Duka na ko din si paabot. Tungsa ko kadyot niya. Ay yung pag-ikas-ikas kay mamatay lang ka. Sige. Kaagi na ba? Baba ba?
Ay, kwarta na gitaan ko. O si kuya ni mo. Asan mo kong bihag di? Kwarta naman ta to. Nakabuhi. O si kuya ni mo. Asan mo kong bihag di?